Mayong gabi kanatong tanan mga kapaglaom, welcome mga friends, mga katawhan sa Dios na manindot nga series sa ato ang programa. Kining atong programa mga kaigsunan giuluhanig What Does God Require? This is a series of messages of the Lord, a spiritual enrichment busa matag gabi inyo akong makauban mga kaigsunan. Pastor Raymond Cabardo, maghisgot kita og mga butang, what does God require? I do believe with all my heart, sa tibuok na kong kasing-kasing, nagtuog yug ko nga ikaw gusto kang maluwas. Ako gusto kong maluwas. Kitang tanan gusto tang maluwas. Apan ang pangutana, what does God require for us? Mga kaigsunan. So naning manindot nga kagabion sa pagsugod yun sa atong programa mga kaigsunan, atong tukion ang unang nga mensahe nga ihatag sa Ginoo apan sa di patamo adto sa unahan, hangyoon ko kamo nga iduko ang atong ulo kay magampo ta. Amahan namong balaan, Dios nga makagagawom sa tanan, gamhi kami o Dios sa balaan nga espiritu, aron among mas masabtan unsa ang mga angayng butang nga among andamon para kami makapasar ni anang universidad sa langit ng puluyanan nga diin ang among professor nga mao si Jesus Christ, the greatest teacher. Kining tanan o Dios among ginaampo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Sa makausab mga kaigsunan, welcome sa atoang programa What Does God Require sa atoa. There are many people, perti karaghan ang mga tao sa kalibutan, mga kaigsunan, nga gusto mo angat sa ilang kinabuhi. Gusto sila nga mupasar, dunay gipanganlag promotion. Apan ang tanan nga nagakahitabo sa kalibutan, mga kaigsunan, promotion, unsa pa na nga profession imong gusto, unsa pa na nga posisyon imong gusto, mga kaigsunan, dunag yun tayo mga requirements nga kinahanglan ato agyod nga paningkamutan nga maabot. Walay makapasar nga estudyante hangtod nga di kakapasag requirements. Wa po'y usa ka teacher nga ma-promote kung wala po'y gibasihan nga mga requirements. Muna ning si manahuna, atong tun-an mga kaigsunan, mga kapaglaom, what does God require? No? Ang atong kinabuhi mga kaigsunan, ang atong kinabuhi, ning kalibutan na, daghan mangyud kay ta og mga panginahanglan, no? Muna nga nanay bag-o karon ang Pilipino grabe ka inventor. Sa pagka-inventor sa Pilipino mga kapaglaom, doon na-invent ang Pilipino nga pinakanindot nga barko. Nakasakay na ba mo barko? Nakasakay na ba mo mga higala o barge? No? Pero kini siya, gikan sa Cagayan, padulong dito sa Bohol na ni siya, ang pamasahe ni 150 na lang. 150 ang pamasahe ni, libre yun ni siya kabuhi. Libre ni kabuhi, diretso na po ni. Mao ni sa igipanganlan og barko nga na slogan, mind your own business. Mataga ka ni, diretso na yung taong kahaya. Kaduha, when I was assigned sa usa ka iglesia sa Seventh-day Adventist Church, naapo ko'y nakitaan nga gipanganlan mga higalag Skylab. Noong sa may Skylab na to din niagi man si Yuta, pito katong lugar nga akong gatuan, lahi ang ilang Skylab kay muagi gyud diha sa Himpapawid. Diha sila muagi sa Himpapawid mga kahigalaan, no? Diha sila muagi sa Himpapawid. Okay? So, natanawa Pero kana siya, kuyaw na siya. Pag mataga ka diha, diretso haya na gyud tawag ka diha. Biskwit na lang og kape ang among hulaton na kung mataga ka. Pero mabuhi pa kana mo na nga before ka musakay aning duha ka sakyanan, magbilin sa kag last will and testament. Maayong gabi ka natong tanan. Timani, ang Dios nag-andam kanimog hagdanan. Ang hagdanan sa kaluwasan giplastar sa Ginoo 2,000 katuig ang milabay gani 6,000 katuig mga kapaglaom giandam na sa Dios ang imong gambalay didto sa langit ng puluyanan. Naragyo tay duha ka pagpilian, langit or impierno. Di ka pwede magpatunga kay madakpan kag TMO diha, traffic management officer, makabayad pinuong ka. Ang atong kinabuhi mga kapaglaom, duha ra gyud ang padulngan, langit or impierno. Advantage, disadvantage. Like, dislike, good or bad. Wala gyud tunga-tunga ning kalibutan mga kaigsunan. Muna magpili ka. Kay bisan sa requirements, mupasa, dili, makapasar, mabagsak, removal, mubalik. Maura gyud na. Mabito na giingon mga kapaglaom, mga kaigsunan, nga kung muadto kas kalibutan, bisag asa kang dapita, duha ra gyud ka klase ang liko. Liko sa wala, liko po kas tuo. Wala nagyulain mga kaigsunan nga direksyon. Muna ako isulti ka ninyo. Unsay nahisulat sa Biblia, timan ina, ako yuning ipakita mga kaigsunan.
unsay nahisulat sa Biblia. Tuuhan ta ug wala sa Biblia ayaw gyud mo tuo. In other words, himuag yun mga kapaglaom, mga kaigsuunan, ang balaan nga kasulatan nga maugyoy pinaka-major, pinaka-general nimo nga kompas sa imong kinabuhi. All the rest are just secondary. Make the Word of God, himua ang pulong sa Ginoo nga maoy pinaka-priority nimong buhaton sa imong kinabuhi. Ang topic nato ning gabi una, the oldest love letter. Nakadawat na ba mong love letter sa iyong kinabuhi, mga higala? Unsa inyong gibati sa diyang ikaw makadawat og love letter? Usay ma-inlove ta, usahay kiligon ta, labi kitang mga batanon. Makilig na rin ta, ganahan ta, kay naghatag og love letter. Kay ang love letter, lahi yun na siya sa pulong. Ang love letter, mulungtad yun na siya, hangtod pagani nga magbuwag mo. Nakatry na ba mo na mga kabatanunan? Anang magbuwag bitaw mo sa imong uyab? Unya ang nabilin kay ang love letter lang? Unya imo bitaw ng taguan? Agoy makaremember gyud ka ana sa imong mga kagahapon. Mo na giingon sa Facebook pa, agoy mapriso ka. Ha? Pagka makalilisang. Ako sa dihang wa pa ko nang asawa, daghan kay mga love letter nga akong nadawat. O, kini pong gingan lang ta nga, di po kay ta kagwapuhan, di po kay ta kapangita, naragyo ta sa katisoy-tisoyan. Ara ta standard ba, og sa tubig pa ta, above sea level ragyo ta. Di ara tag utob. O, napay mga love letter, mga amiga na kong babayi, ug uban pa nga doon ako'y gibati nga gugma sa una. Ha? Naigipang bati nga gugma. Hangtod karon ako nang gitaguan, pero pag minyo na mo, di na mo sugot ang akong asawa. Iyang gipangkuha o gipang taguan. Ako po siyang gingnan, ikaw naman po kay love letter, humanaman ka sa pagkadalaga, ato na po ng hipuson. The oldest love letter, hisgutan taning tingog sa kamatuoran, ang dinosaur ug ang Biblia. Unsa kay gipasabot ani mga kaigsunan. Pila ka tuig ang milabay, dunay teori mga kaigsunan nga magawas may tungod aning evolusyon nga ang tawo gikan kuno sa unggoy. Kamo, musugot ka nga gikan ka sa unggoy? Ha? Ganahan ka nga ingno ka gikan ka sa unggoy? Ako bisag ingunaani ni akong naong mga kapaglaom. Di ko musugot anang gikan ta sa unggoy. Oh. Gikan ta sa unggoy. Ingon pa dayon tong usa ka teacher nga historian. Ang atong topic karon, maghisgot ta sa atong mga descendants. Ingon ang teacher, ako, kitang tanan, gikan ta kang Adan ug kang iba nga gihimo sa atong Ginoo. Ingon ditong bugoy mga kapaglaom, nga naa naglingkod dito sluyo. Ingon siya, ma'am, bakakon kay ka. Di na mo'y tinuod, kay ang akong papa nga scientist, wa gyud nagtudlo nako niya na, kay ang iyang gisulti, ang tawo gikan gyud ta sa unggoy. Kabalo ba mo mga kapaglaom unsay gitubag sa teacher? Ingon ang teacher, aw, wa man ta maghisgot sa inyong kaliwat. Amo maning kaliwat si Adan ug si iba, kung ang inyong kaliwat ang unggoy, bahala mo diha. Kini nga teori milabay, wa pa ka mataw mga kapaglaom, daghan naghaka-haka. Gani daghan kaayog mituon ini nga ang tao gikan sa unggoy. Pero sakit kay pamalandong no nga naagyoy tao nga murag. O kamo ni nagsultian na unggoy. Ha mo ra gingon sa uban nga naagyoy tao nga murag unggoy. Madili pa puta mo gikag unggoy pero naagyoy tao nga murag unggoy. Okay, salamat sa iyong partisipasyon diha. Kay ngano man, ingon sila ang tao manggudog ang unggoy mao maura. Ang kalainan lang yun, ang paglakaw, ang balhibo, pero when it comes sa mga classes, pag nuna, pwede rin yung kayo daw matambay-tambi. Pero ako, di, giyog ko, basta kaya ako na isulti, ambot sa inyo, ako, di, giyog ko, musugot, ngagikan ko sa unggoy. Okay? So, naipangutana, asa mang kagikan. Mo naipangutana karon sa mong kinabuhi batanon. Nganong naa man kadinhi? Nganong naa pa man kaning kalibutana? Ha? Mo kaduhang pangutana. Nganong gibati pa man nimo? O ang ikatulo, asa man ka padulong. Diba? Pila, duha ka bulan ang pandemya sa kalibutan naa. Pero nakapangutana ba ka, batanon, nakapasalamat ba ka igsuon nga ikaw buhi pa. Sa pila ka tausan nga nangamatay sa COVID, ikaw pagyud ang gipaginhawa sa Dios. Wa na ilain.
Ikaw ang gipili sa Ginoo nga paginhawaon bisan pa milabay ang pandemya ning kalibutan na. Imagine that. Ha? Tan-awa ragunang kaayo sa Ginoo, mga kabatanunan, mga kaigsunan, mga kapaglaom diha kanimo. Sa kadaghag nga matay og nakabsan og ginhawa atong panahon na, ikaw ragyud ang gibilin sa Ginoo. Muna pangutan na imong kaugalingon, nganong naa pa man ka dinhi? Kaya kung imo nang matubag nga ang Dios ang naghatag kanimo na nga panalangin, mga kapaglaom, mga kaigsunan, sultian tagabatanon, panahon nga imong ihatag ang tanan sa Ginoo. Nga asa magkapadulong. Ha? Asa padulong ang imong ginabuhi. Timan ingon ang balaang kasulatan, sa sinugdanan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Mao nay gisulti sa balaang kasulatan, mga kaigsunan. Walay lain nga record kung ikaw usa ka Kristiyano mutuo kas Biblia na nang Biblia nagsulti gayon nga ang tawo gikan sa Dios o dili ang tawo gikan sa unggoy. Ang Bible na mismo nagsulti kung usa ka Kristiyano, mga kaigsunan, nan mutuo ta ni aning balaang kasulatan. Ang tao nga way balaang kasulatan, mga kaigsunan, ilhon nga nimo ang balaang kasulatan nga mao ang pinakamubo nga libro ning kalibutan na. Sultian ti ka ang imo pong kinabuhi mubo pa ni aning kalibutan na. Busa igsuon. Batan-on ko diya kang Kristo. Panahon nga imong tagaag pagtagad ang nasulat sa balaang kasulatan. Number 1, niya, mga pagpamatuod nga ang Biblia pulong sa Dios. Number 1, kinatibuk-an nga pagkahiusa. Unsa day naas Bible di ay? Doon na kini 66 ka libro, 40 ka manunulat, magsusulat, o dunay 3 ka pinulungan, ang Greek, ang Hebrew, o ang Aramaic. Ha? Unya, kining mga writers, nagtapok ni sila sa klase-klase, katulo ka kontinente. O sa ato pa na din mura siya Davao del Norte, Davao Oriental, Davao de Oro. Klase-klase. Sulod sa tulo ka kontinente, mga kaigsunan. Unya, klase-klase pod ang mga manunulat. Dili lang kayo sa. Klase-klase ang mga manunulat, mga kaigsunan. Nga nag-gather ni siya og nabuo within 1,600 years. Imagine na lang, lailahig manunulat, lailahig kontinente, pero nabuo ang gipanganlan og balaang kasulatan. Nabuo, mga kaigsunan. Nganong nabuo? Kinsa rin mga manunulata? Na ay mga hari, na ay mga farmers, na ay mga lawyers, na apoy mga generals, unsa pa, na apagyoy mga fishermen. Muna sultian ta ka, gigamit gani sa Dios ang nanguhag tamban. Gigamit gani sa Dios ang nanguhag tilapia. Gigamit gani sa Dios, mga kaigsunan, ang katong nanguhag mga isda diha. Ikaw pa kaha nga gipanalanginan, gipag-graduate, gipapasar, giplaster sa Ginoo, gipanalanginan sa Ginoo. Unya kita karon wa muhalad ngadto sa atong buhay nga Dios. Oh, fishers of men. Pwede kang gamiton sa Dios kung paggamit ka. Uban mga pastors, ang uban niya na mga pari sa kanhi, mga kaigsunan. Gigamit usab sa Dios ang pari in the old times. Unsa pa? Ang uban mga tax collector, ang uban mga doktor, ang uban mga kaigsunan, pobre, naapoy uban dato, naapoy uban pobre, mga kaigsunan. Ha? Gigamit sa Dios ang pobre usab. Ha? Onya stretching, mga kag-stretching, grabe nga pag inat, mga kaigsunan, over a period of 1,600 years. Imagine that. Grabe kataas. Yet the Bible, apan ang balaang kasulatan, usa ka libro nga niplaster sa unom ug unom, 66 books, mga kaigsunan. Giplaster sa Ginoo, sumala siyang pagmando. Mo na Bible, oh? The Old Testament and the New Testament. 39 sa Old Testament, 27 sa New Testament. Ang balaang kasulatan, mo na akong ganahan sa Bible. I hope makadungag ninyo. Nganong ang Bible, mga kaigsunan, kasiguruhan nga mabag-o ka, dunay 3.5 million ka mga letra nga na-record diha. 3.5 million na basahon nimo na. Mo bitaw nang tan-aw nimo
Sa pagpila ka New Year resolution ang imong himuon, basta di gani ka magbasag bala ang kasulatan, kanang imong January New Year resolution, mahanaw na. Pero bisan wala pa din New Year resolution, sige nakagbasag bala ang kasulatan, unya makadawat ka sa balaang espiritu, sultian ti ka, your life will never be the same again. Amen? Di nagyud na mausab ang mabalik, should I say, ang imong kinabuhi sa karaan. Usa pa, 700,000 kapin ka mga words. 773, 742 words. Saon man na nimo. Naka-powerful ang Bible. Unya dunay 31,173 verses. Mabito ng kabantay ka ng gukron tag-iro. Abtang na tog irong buang. Gukro na gani tag-iro mo gamit din tag-teksto, di na pwede mo gamitan ni mo ngalan si mong uyab. Mapakang ka. Mapil po ka kabuang o mapakang ka giro buang. Di ba? Exodus 11:7. Exodus 11:7. Pero akong amigo, napaakan yun. Napaakan yun mga kaigsunan ng akong amigo. Kay gikukod na sila iduk buang. Sa Ilonggo pa, iduk buang ba? Agoy, pag naghapit na yun ang baningon man siya. Iro padaplin, Genesis 1:1. Maupakan. Kaya wa man na sa Genesis 1:1. Kaya ang Genesis 1:1, in the beginning, God created the heavens and the earth. Wa, paakan gid siya. Pero 31 ka mga bersikulo, 31,000. Siyaro ka na. O ganina nga, ang Bible is a complete package from heaven. Gigamit na niya ang imluwilir ni ani. Wala na ang pira padala na diri. GRS na dini. GP Express, tanan pang express. Nganli niyo tanang express kalibutan. Naana tanan sa balaang kasulatan. Gugma na love story na ug uban pang mga butang nga naa dinhi sa balaang kasulatan nga naglangkob sa 1,189 chapters. Di pa ka mabagwa na. Di pa ka mubasag Biblia, magsulat ra gyapon ka gilupad, magsaad-saad ra gyapon ka, pagbasa sa Biblia ay ka magsigig saad. Mo na kanindot ang Bible. Isulti ko lang na ninyo. Dunay 66 ka mga libro. Pila ka chapter ang naa sa Old? 929. Ang naa sa New? 260. Ikadua, nganong ang balaang kasulatan pulong sa Dios magpamatuod, gibugna kini sa Dios. Inspired, gihimo, giplastar, gigiyahan, gitugana sa atong Ginoo. Kaya unsay na diya, ingon sa balaang kasulatan, 2 Peter 1:21, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi, mark that word, pinaagi sa kabubuton sa tao. Bisan pa deg unsa nimo kataas dinhis kalibutan, basta di ka gamiton sa Ginoo, tanan nimong isulti, wa gyud na siya valid. Wala gyud, zero. Bisag unsa pa nimo kailado, basta ang imong kinabuhi di gani na muhaom kung unsay gisulti, gi-require sa balaang kasulatan, invalid. Ug sinultian pa, the court holds no water on it. Muna'y sinultian sa korte ba? The court holds no water on it. Invalid. Because God requires, ang Ginoo dunay requirement nga kinahanglan basahon sa balaang kasulatan, mga batan-on. Di gani na muhaom imong kaugalingon, tanawang gyud sa Bible. Wala gyud propesiya. Walay balaang kasulatan. Walay Bible nga migawas nga pinaagis kabubuton sa tao. Kundili hinunua minanduan sa Espiritu Santo. Na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios, dagag musulti. Nga ang balaang kasulatan di ko mutuo, ingon pa sila. Di ko mutuoan ng balaang kasulatan, pastor. Ingon sila, di sila mutuoan ng Bible. Di sila mutuoan Kay kana binuhat lang og tao, ako'y problema na tinuod. Pero ang gi-require sa balaang kasulatan, klaro, tataw og dayag, way gitago ang balaang espiritu. Tinuod nga tao, hinunua ingon ng Dios. Minanduan sa balaang espiritu. Mga minanduan sa balaang espiritu, gipuno sa balaang espiritu ang mga tao nga nagsulat ni aning balaang kasulatan. Muna ang taong mubasag Bible, mabalaan. Ang tao gani mubasag Bible para iplastar ang iyang sayop. Muna ako isulti sa inyo mga kapaglaong mga kaigsunan, labo na sa mga batanon.
Ayaw ninyo tudloy ang Biblia. Ayaw. Ayaw ninyo ni tudloy ang Biblia. Dapat kitay muhangyo sa Espiritu nga tudluan tas Biblia. Kay tudluan ninyong Biblia, adwa na magkadimao. Dili na minanduan sa balaang Espiritu. Kay wala lagi propesiya nga minanduan sa tao. Dapat minanduan sa balaang Espiritu. Muna daghan kaayo gihapon ng mga tao nga bisan nga pangalagad, nga panimba wa mabago. Ngano ang balaang kasulatan ilang tudluan? Dili man ninon sila magpatudlo sa balaang kasulatan. Dihara man na nimo makita mga kaigsunan. Kasaga dili mabago tinuod perti na nilang dasiga. Pero wa gyud nay kabang-agan sa balaang kasulatan. Ay bawan. Muna ginganlan mga kaigsunan in the Old Testament, nahimo lang silang mga hipokrito. Makita perting dasiga, pero wala di ay mahaom sa balaang kasulatan. Tanawa unsay purpose ning Bible? Pagtudlo, unang magbasa gyud tag Bible para tudluan ka. Tudluan ka unsay sala, tudluan ka unsay sayop, tudluan ka unsay mali, tudluan ka nga kanayo naghimua, tudluan ka nga mali na, tudluan ka nga sayop na, tudluan ka nga sala na. Pero bisag unsaon nimo kadasig pero wa lagi kagabasag Biblia mo nang matingala ka, ang imong kinabuhi layo pa sa kamatuuran. Layo, pertig yung layo mga kaigsunan. Mabitaw na ingon si Mrs. White, ang langit perti kabibo. Kabalo mo siya nakapabibo sa langit? Kay perti kadaghag nakita na tong mga madasigo ning kalibutan na pag-abot sa langit, wa day nato sila mahikaplagan. That's reality. Time will come when the judgment of the Lord, ang hukom sa Ginoo ipanaog na niyang kalibutan na dili na siya tig panalipod, mahimo na ganing hari si Kristo. Ang tanan mga tubang diha sa hukmanan sa Ginoo. Esan pag-unsa ka diri sa kalibutan, pag-abot sa Ginoo, siya ra gyoy nasayod nga mohukom nimo. Pagtulid, tuliron gyud ka. Kini atong dalan usay mahiwi babawgon mo nato ato. Mubawg jud ba kanang bitaw. Mao na gani nagisulti sa balang kasulatan, ato ra gyud ato yung rasunan ba. Usay kani atong mga rason. Munay bantayan nato, ngina atong mga rason. Kay usay kana atong mga rason munay muhiwi. Muhiwi. Mura bag atong gipa-adjust ang Ginoo. Tama na, ayo na pa-adjust ang Ginoo. Dugay na kay nag-adjust ang Dios nimo. Dugay na oy. 6,000 years ago, panahon pa ni Adan, di ba nag-adjust na sa nimo? Wa pa ka na tao sa kalibutan, nag-adjust na ang Ginoo mga kaigsunan. Ayun na. Una nga mabasa kag Bible kay tuliron ka. Tuliron ka. Sawayon ka. Kanindutan ng Bible. Sawayon. Kadua, himuon kaniyang matarong. Unay katuyuan sa balaang kasulatan. Katulo, pagpamatuod sa archaeology. O kini, sagaran ni mga scientist, mga Discovery Channel, maning matawhanan ni. Sige silag pangalot, anang unsa pa ng mga gipang tanaw nila, gipang pangita nga mga ebidensya, nakakaplag silag library. Ibla library. Og dito mga kaigsunan, na uncover atong 1975, nakita nila ang 15 milyones ka mga tablets. Kay sa unang panahon, wa may papel. So ang ginahimo nila, kanang mga bato, muna ilang pagsuwat-suwatan, mga kahoy, o uban pa nga pwede nilang magamit. Kaya wala pa may photocopyer sa una, no? Saon pa may photocopy, karon naman nga daghang kay mga riso, photocopyer, o uban pa. 50 o 15 milyones o 15,000 ka mga tablets ang nakita atong 2,500 BC. Kabalo mo sa isulod? Are you excited? Ha? Excited mo sa isulod? Oy, dili ang love story ninyo nakasodri, dili ang love story K-pop mo nasulod ya. Dili ang story ni Jiwoo, ni Jihu. Pastilan, memorize na ito ni tanang mga K-pop, mga ngalan, K-pop, mga grupo, TikTok, nga mga viral, perti, mga batanon. Memorize tanan. Mga swing diya, mga swings to, basta makaingong ka, memorize. Nag-viral man. Pero wag yun. Pag imo bitaw na to kinsa ning mga tawhanas Bible, wala gyud. Ang sulod ani simple kayo.
paglalang creation, ang lunop sa kalibutan, nakasulod anang 15,000 ka tablets, mga pangalan si Esau, Abraham, kana, og duha ka makasasalang syudad nga mao ang Sodom o Gomorra. Muna nakasulod dito sa discovery sa archaeologists. Ang pangutana, kining dinosaur. Ha? Naapil ba ka na dito? Ingon pa sa evolution theory. Ang hayop kuno ang unang natawo. Ang hayop ang unang nanginabuhi sa kalibutan. 64.5 million years ago, natawo ang mga dagko kay mananap sa kalibutan. Pag-abot og 65 million years, natawo pod ang mga tawo. Ni sulod ragkalit ang mga tao. Apan, na ay nadiskubre, usa ka bato nga dunay tapak sa hayop o dunay tapak sa tao. Ha? Kini siya nga talan-awon, kini siya nga picture mga kabatan-unan, mga kaigsunan, nagguba sa theory sa science nga ang tawo o ang hayop wa magdungan og panginabuhi. Wala. Kaya kung imong tanaw ng creation, ang land animals o ang tawo gidungan na paghimo sa Ginoo sa ika-unom kaadlaw. Nabuhi ang tawo ug ang hayop ug ang tanom sulod sa unom kaadlaw, gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta ug ang mga sulod nini ug kana tanan makigsunan nagkinit-inay sila. Nagingon diri co-occurrence of men and dinosaurs, evolution would be vanquished. Why bisa? Ha? Mawa, usay mo tuo mong gutani, unsa man na? Ha? Kamu nagtanaw diya, sulti daw mo ba noon, di man ta magdungog dire kay ako ramay na diya, kamu puy na adiya dapita. Kana unsa may pasabot ana be? Di ba? Nakadungog ta na sa una bata pa ta. Unsa? Ang gwapa kuno nga prinsesa mihalok sa maong baki. Kalilisang na istoryahan na. Gay kamo kunong mga gwapa be halok kuno mo ng mga baki. Tanaw na to, ug kinsay makaparuwi ba ani nga inighalok sa gwapa. Basta katong gwapa. Ayaw ng pigado kay murag di yun ni matuman eh. Katog yun ang pinakagwapa. Kung feel ni mo nga gwapa ka, pwede ka mangitag baki di aron, mangitag kag baki. Haluki ang baki og mahimo na nga tao nga prinsipe mo tuo na ko ani nga istorya. Kay kani siya nga istorya, it's a fairy tale. Usa ka istorya nga gibuhat ra sa hunahuna. Apan ang balaang kasulatan wa nighimo sa hunahuna kundili minanduan sa balaan nga espiritu ang tao nga mga nagsulat niini. Nang evolusyon, asa makakitag baki nga dugay kayo mahimong baki gikan sa unsay ngalan na Bisaya, butiti man na. Gikan sa butiti, hala mo labay pa nagpila ka tuig ayan mahimong baki uroon sa pila ka millions of years. 40 tanawa dire 40 million years. Magino ni mo na. Grabe ang mga evolusyon ug tagpila pa ka tuig ang mga mananap. Pero ngun balang kasulatan, kung himasa ka sa Bible, kung himasa lang kag Bible, sultihan ka, kung himasa kag Bible, ingon ang Bible, pinaagi sa pulong sa Ginoo nang gawas ang mga mananap. Muna excited kayo kung malangit, kamo excited ba mo malangit? Excited ba mo mga kaigsunan? Ako excited ko. Number 1, excited ko mo tan-aw unsaon pagsulti sa Ginoo, panggawas mong mga malunggay. Kaya tanang hayop mga luwas man. Paggawas mo, pagkaninuta, mabalik bito tong creation week. Excited kay ko makatanaw. Pagkaninuta na nga experience. Evolution is not. Dili siya gipasundan sa balaang kasulatan. Wala po gi-aprubahan sa balaang kasulatan. Dagang matao mutuo sa mga scientist. Mo nang uban mahimong atheist. Di na mutuo Ginoo. Di sila mutuo nga gamana ng Ginoo. Nay mga backslide, nay mga walas pagpangalagad tungod kay walay basa-basag Biblia. Ayara manggutang basag Biblia gud sakit na. Matthew noon, pinakasakit usay moabot ang Bible sa tong kinabuhi, patay na ta. Ibutang dito sa lungon sa pamay pulos ana. Ano na pulos? Wala na pulos eh.
Sakit ka, hindi ka kabasa niya, karon nga baskog ka, kusgan ka, ligon ka, di ka mo basa, magmahay gyud ka. Magmahay gyud ka. Ha? Kung sabi pagmatuod nga ang balang kasulatan mo mausab, Salmo 12 versikulo 6. Ang mga pulong sa Ginoo maayo ang mga pulong, mga angaputli, ingon sa salapi nga inulay, diha sa husahusan, hasuhasan sa ibabaw sa yuta. Giulay sa nakapito kapilo. Unsa gingon sa Bible? Ingon ng Bible mga igsoon ano? Psalm 119 verse 106. Thy word is true from the beginning. Pagsulti ganig from the beginning, it starts from God. Nagsugod yun na sa Ginoo. Musulti ganig kag in the beginning, wa pa kamataw na nay Ginoo. Napurma na mga kaigsunan ang tanan, wa pa kamataw ning kalibutan. Mao gyud na atong timan-an. Nang uban moturog science, ang tagyan na ang Ginoo. Nya mas mutuo ka science kaysa sa naghimo science, problema ka diha. Kaupat, nagatagna sa umulabot. Kining imasakag Bible, dili na ka makulbaan. Kaya ngano, tanawang gingon sa Bible, Isaiah 46 verses 9 and 2. Nga nagapasundayag sa katapusan gikan sa sinugdanan. Nya ka madlok og linog uy. Di na pug ka mahadlok og sakit, balatian, ug unsa pa may mahitabo ning kalibutan na magkaigsunan kay ang tanan nasulat na sa balaan nga kasulatan. Nganong angtod karon ang Bible buhi pa kay gustong ipasantop sa atong Ginoo diha kanimo pagbasa sa akong Bible para di ka kanunay maguol. Say maguol mo guta kay nakalimuta nga na-record na day na sa Biblia. Sige ratag ampo niya kay ang tulor bay giingon sa balang kasulatan. Basahan ninyo nag-usab ng pinadayag 1:3. Bulahan ang nagabasa na apil gyud diha. Nagapaminaw, nagatuman kanang tulo gipanganlan nag-unseparable sweethearts. Dili na pwede magsigir ka gatog simbahan, maminaw, magsigir ka og tuman pero wa kay basa-basa. Mao na nga bisag unsaon nimo paminaw, bisag unsaon nimo tuman, pero kay wa man gyud ka ka-experience good sa gahom sa balang kasulatan, tanaway mong kinabuhi be. Look at yourself. Tanaway mong kinabuhi mga kaigsunan. Kung ikaw mo'y akong pasultion, naabay kabag-uhan nga nakita nimo diha. Imo bang ma-assure ang Ginoo nga nabag-o na gyud ka? Imo bang ma-assure ang Dios nga makaingon ka nga gibag-o na ko sa Ginoo, anak na ko sa Ginoo? Walay. Kay wala gyud ka ka-eksperyensya sa gahom sa Bible. Diba? Pila ka oras magagabasa ang Bible everyday. Ang balang kasulatan mga kaigsunan, magsige tagbasa, sultian ta ka. Makapangandam ka. Katapusan, makabag-o og kinabuhi. Tanawan ng dagways tao. Gikan smugot, magsige kag basag Bible, magsige lang kag katawa. Pero ayaw po sige katawa diha nga wa gyud katawanan kay magkalisod ta ana. Laughter is the best medicine. But if you always laugh, kulang kag medicine. So magpa-check up ka. Ha? Kay bisig sige lang kag katawa, bisag CR katawa, lakaw dili. Ang pasabot niya ni makabag-o in words, ang karaan nimong kinabuhi, iyan nas Ginoo. Amen? Ang karaan nimong kinabuhi, imo nang gibiyaan kay ikaw iyan nas Ginoo, dili na iyan ni Satanas. Ihalad nimong kinabuhi sa Ginoo mga batanon. Ihalad. Ay na pagduwa-duwa, magulat pagkag mga unsa ning imong kinabuhi ay kamuhalad sa Ginoo pagkaproblemahan ang desisyon. Mao nay pinakamali nga desisyon nga pwede nimong imuon sa imong kinabuhi. Pero ang pinakanindot, anihatag imong kinabuhi sa Ginoo. Kung ang universo is merely the result of an accident, who made the laws that covered? O, di ba? Kung aksidente lang ning tanan, aksidente lang gagahimo ka sa Ginoo, isa may naghimo aning gravity. I-explain mo nag-science, suguban pa, pagkam kalilisag. Pero musulti ka, dagaglusot, pero hunahuna unahan ta, na Ginoo, nga naghimo sa tanang butang. May pagtanan ta ka, asa may mas lisod na ng dua, rocket or kining tao. Mas lisod ding tao eh. Tanawa na, kagagmay og ugat na ng imong lawas, pero makalihok ka, makapangunauna ka. Nya kanang rocket, gihimo ra nagtao. Ana ray logic, diya, very simple. Mas mutuo ka sa mga discoveries, mga scientists. Mas mutuo ka ng mga tao kaysa gisulti sa balang kasulatan nga nagyo Ginoo. Nya kanang mga na-discover sa mga scientists, tao ra may naghimo niya na. Awag ko sa ingon Charles Darwin.
Daghan siya ma-explain. Pero ang mata, ang dili niya ma-explain. Anong di niya ma-explain ang mata? Kay imagine mo na, kagagmay ug ugat anang imong mata. Pero nganong makakita kag gwapa, gwapo, makakita kag layo, makakita kag duol. Kay kung kana siya mga kaigsunan, mga kapaglaom, labaw na mga batanon, kung kanang imong mata, nabilong pa na sa evolusyon, dapat hangtod karon di ka kakita. Pero sa kung saan mo nag-explain, walay tao sa kalibutan nga bata, hangtod karon bata, pagyapon di yun mo tigawang. Walay. O kana siya, nagpamatuod, before si Charles Darwin namatay, nakaingon gud siya, absorbed in the highest possible degree. Ni-confess gud siya. The formed by natural selection is more than enough to stagger anyone. Makapawa, makaparemove. Mga igsuon, daghan kaayog mga purtahan nimong kinabuhi batanon. Daghan na kay kagisudlan. Daghan na kay kagipangsulayan. Daghan na kay kagipanghimo. Ang pangutana mga kaigsunan sa tanan nga mga classroom imong gipangsudlan ning kalibutan. Deskuhan, barhouse, sugalan, inuman, bisyo dinhi, lipay dito, way simba, hala, sudlan na gyud tanan. Ang pangutana, nalipay ba ka? Kaduha, nasatisfy ba ka? Sultian tika, ihatag na ko ang susi sa imo aron. Sa tanan ni aning maong nga purtahan nay usa ka susi. Ug ang susi na mao ang Bible. Way lain, ang balaang kasulatan mao'y pinakadakong susi sa imong kinabuhi. Ang Bible nagsulti og langit. Ako nagandom nga kanang imong giandom nga langit, kanang imong gituuhan nga science, ibutang na sa satong paraan sa balang kasulatan. Sultian tika, ug ako nagandom nga dili lang kataman sa andom hinaot pa, kundili ikaw mismo ang makatungtong sa giandam nga langit sa atong Ginoo. Mga kaigsunan. Ingon sa Mateo 22, versikulo 29. Apan sa mitubag sa Jesus, nagingon kanila, nangasayop ka mo. Masayop ka. Masayop ko kung di ka mubasag Biblia. Sa pagsaon mong simba, kung saon akong simba, why basa-basag Biblia, sayop ka. Mga sayop ka mo, kay wala ninyo ibalui ang kasulatan, bisan ang gahom sa Dios. Mga igsuon, usbon ko, duharay dalan ning kalibutan, langit, impyerno. Tanon, langit, impyerno. Pagpili og sakto. Ang balang kasulatan nagsulti, basaha kung unsa kanindot ng duha ka buklugwar, ang langit ug ang impyerno. Unsay gisulti sa balang kasulatan. Pagpili karon, orasa. Ang Dios nagahulat kanimo aron sa diin ang imong kinabuhi, himua ang unang lakang kay ang Dios na musunod sa uban, mga kaigsunan. Ugma, ayaw gid mo kalimot ang atong topic, the Ark of Safety. Ang Dios magapanalangin karatong tanan, gihangyo ko kamo sa pagdukos tong ulo kay magampo ta. Amahan namong balaan, Dios nga magagagahom sa tanan. Daghang salamat sa imong balaang kasulatan nga mo'y pinakadako nga prioridad sa among mga kinabuhi. Aron sa diin o Dios, ang among mga kinabuhi makapili og sakto sa dalan nga tinuod nga iyas Ginoo. Kining tanan, among ginaampo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Magkita ta og mapon, ayaw kamo og adto sa lain, diri lang ta sa atoang tulumanon what God requires. Maayong gabi kanatong tanan.